Hoy, Dol. Ano ginuktok man ka? Ayaw gidibdib ng problema. Kay dili tatawo kung wala tay problema. Kay basin inigtan mo sa amin, perti na kang gulang ha. Ali, tanawa sa niya akong video o paminawa kay mga tawa sa ta. Kay katong ako ang kauban gapon nga kung gipangutan na wa siya katubag karon tagaan ako siya chance nga makatubag na siya tagadagat man ni siya. Dong, Oy, saman. Saan po ni? Hiw ka na. ako kang hatagan og chance gapon makakatubag Oh. sa kung tagadagat makaka-answer og unsay isda nga puros laki karon tagaan og chance. Oh, saman. Unsa mang isda nga Nga. makuha sa pukot na sayon rang hubaron Jesus, or tagtangon. kasayon kinang pangutan na ha. Ay, unsa Very man? simple. Unsa man? Sayon One. ra man ka, unsa man? Ha? Talad og timbungan. Ah, Dili watay. kuti padparan. So, Mura sa mag- pangutan na mananagat dira. Mura magdili ka Talad og tagadagat. timbungan. Ay, tagadagat Makaka-answer. Unsa man day? Ikaw na. Kasi ako taga bukid, swito ko unsa nang sayon ra hubaron nga isda makuha sa pukot diri sa dagat. Unsa man no? Kana di ay balo. Balo man. Ay, wa gud malubos balo. Di sayon na hubaron.